bagot wa ko kasabot. Naglibog ko sa iyang bagot-butod. O mao na ang mga kabagot-bot. Magbagot-bot sa akod ko samtang nag-drive ko pero mag-careful pod ano. Magampo pod nga safety ang atong pag-drive diri bisan nagbagot-bot kita. Kuan. Na sila minute-med. Pila ka to. Na sila minute-med ato balikon. Na ay minute-med diri atinda. Na ay buyan. Na ay naninda diri ag royal sa kuan kanang daptin sa mana tinda ba na tinda ne tinda ini ba tinda ba ne ha tinda ba lagi o mau lagi di may naninda diri di ay naninda sa o di ay naninda tagpilaon man eh. Nay nutribos nga to asa ato? Nutribos yung ha? Tagpila man eh. Kana tag 115. O 115 usa kay ngani? Ang kani ang royal. Ako kakuan. Imo makana. Sa ko na isuro. Kanang royal usa ka case kita man na. Pangutan akin mo balik ni Ukwan. Ang among palit kay 1,000 man dito sa imong pakan. Sige kan. O nga nung nakasabot man kay ingon kang wag kay bao pila man jud inyong siling. Kuan mo na dito 1,080. Balik nang gapon sa inupakan. Abot 980 din ni Suduno Changi. Sa inupakan doon, kuhan, deliver. Ang umuri naman me. Kung palito ninyo, pwede lang. Pero pila man jud inyong baligya. Ako, ayaw may papresyo ha kanang inyong presyo. ako lagi, wag ka, kuhan kay, ako isuhon, mahari man to, sa may mo presyo sa iya. Ako, sold out naman na. Sold out sa Kaming pa ko isuon, kay nagdahil. Ya pila man dito imong baligya sa imo ha kay sold out naman ka ha. O pila man imong baligya Marasab sa kuhan. sa imo pa ka 980. Di, 1,000 na ako kuhan nito, kay mamasahe ko dito. Awat na dito, 1,000 ako, kay mamasahe man ko. Di wali naman mo kinahanglan mamasay kaning inyong sok kining inyong mga sorto pila man ang imong baligya. Hindi ko makahatag anak, kasi ko lagi mo bayaw. Palawagan ako. O paliwagan di ay. Hindi may kakuhan. Sana. Ano yung palawagan? Manipod sila maka. Okay. Sa hinti di ay na sila. Okay. Manguli na ta kay wa man pud sila di ay nakadesisyon. Dili pud unta kami mao magpresyo, di ba? Naon sa bapon nga. Kita may mo presyo.